sila, ang Ginoo, ang Diyos sa inyong katigulangan, ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Mipakita ug misulti kanako. Siya miingon, nasayod ako ug nakita ko ang gibuhat sa mga Ehiptohanon kaninyo. Ug nakahukom ako pagkuha kaninyo sa Ehipto, diin gidaog-daog kamo. Ug pagdala kaninyo ngadto sa yuta sa mga Kanaanhon, sa mga Hetihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Perisihanon, sa mga Hebihanon, ug sa mga Hebusihanon. Tabunok kadtong yutaa. Ang akong katawhan mamati kanimo. Unya uban sa mga kadaguan sa Israel, pangadto kamo sa hari sa Ehipto ug ingna siya. Ang Ginoo, ang Diyos sa mga Hebreyo, nagpakita kanamo. Busa tuguti intawon kami, pag-adto sa desyerto, sa gilayon nga 3 ka adlaw nga pagbaktas, kay maghalad kami ngadto sa Ginoo nga among Diyos. Hinuon, nasayod ako, nga dili gayud kamo tugutan sa hari sa Ehipto, gawas kon pugson siya. Gamiton ko ang akong gahom, ug silutan ko ang Ehipto, pinaagi sa mga milagro nga buhaton ko didto. Pagkatapos ni ana, tugutan kamo niya sa paggawas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan. Ipahibalo sa kanasuran ang iyang mga buhat. Hinumdumi ang katingalahang mga buhat nga iyang nahimo, ang iyang mga kahibulungan, ug ang mga panghukom nga iyang gibungat. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Nahinumdum siya sa kahangturan sa iyang kasabutan, nga iyang gipalungtad sulod sa 1,000 ka mga kaliwatan, nga iyang gihimo tali kang Abraham, ug pinaagi sa iyang panumpa kang Isaac. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Iyang gipadaghan pag-ayo ang iyang katawhan, ug gihimo silang mga kusgan kay sa ilang mga kaaway. Ang ilang mga kasing-kasing iyang gipang-usab, aron ilang dumtan ang iyang mga alagad. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Gipadala niya si Moises nga iyang sulugoon, si Aaron nga iyang gipili. Gihimo nila ang iyang mga tilimadon didto kanila, ug ang mga kahibulungan didto sa yuta ni Hasin. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Alleluia, alleluia, wikain mo, tuon at kikinig ako sa
Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayaw ni ikaw, o Ginoo. Si Jesus mingon siya mga tinunan, umare kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan sa inyong ipas-an. Ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga ihatag ko kaninyo ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Sa makadaghan na nato gisgutan nga nakailatas Ginoo kay siya nagpadayag. Mao na ang sukaranan go sa atong pagtuo, mao ang pagpadayag sa Dios siyang kaugalingon ngari kanato. Dili atong banabana, dili atong pangagpas. While maayo man ang anaatay pangagpas, kay naaman na sa mga salmo, labi na sa salmo 19, nga ang kabuhatan, labi na ang kalangitan, nagsangyaw sa himaya sa Dios. Apan dili gyud maoy lig-on, pinaka-importante o pinakalig-on nga sukaranan sa atong pagtuo. Ang pinakalig-on gyud o nga sukaranan sa itong pagtuo, mao nga ang Diyos mismo maoy nagpadayag ngadto sa iyang katawhan nga iyang gitawag aron maiyang katawhan. Karon specifically sa atong first reading, nipalaw mo siya pagpaila sa iyang kaugalingon kay si Moises nga iyang gidani aron makaila niya. Ni Sose man atong nagdilaab nga sampinit apan wala masunog. Mao to nga nakadungog siya sa Ginoo sa nga nag-ingon, hunong diha ayaw pagduol pag-ayo kay balaan kining lugar nga imong ngimutangan. Unya si Moises iyang gipadaygan sa iyang tawag nga ipadala niya si Moises ngadto sa Ehipto aron pagkuha sa iyang katawhan gikan sa kaulipnan sa Ehipto ngadto kaniya aron magsimba sila kaniya. Mao to nga si Moises nangutana kun naingon nga kun ang katawhan mangutana niya nako kinsa ng Dios nga nagpadala nimo ngari kanamo, unsa may akong ikatubag. Ug tungod ni ana, salamat sa Dios, ni paila siya, I am who am. Ako, mao ako. Mao ni ang affirmation sa Dios bahin siyang kaugalingon. Meaning, siya ang walay sinugdan ug walay katapusan. Mao nang giingon nato, eternal God. I am who am. He is the fullness of I am. Mao nang ang mga Israelites later on maingon, the great I am. Pero in history, gipaklaro po niya nga ako ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos sa Israel. Kung sa may nakita na to, nga ang Diyos nga mao'y tag-iya sa tanang butang, tag-iya sa tanang katawhan,
nitawag og katawhan aron maiya ug siya nitugot nga mailaha, mao nang siya ang Dios ni Abraham, Dios ni Isaac, Dios ni Jacob, Dios sa Israel. Dili siya sa Dios sa mga Pilipino ni atong wala pa maabot ang ebanghelyo dinhi. Bisag kita iyahan na daan. Ug dili siya sa Dios mga taong wala pa makailan niya. Because ang pagpadayag sa Ginoo is a call to belonging to Him. Tawag sa nga ang tao mo enter into sa kasabutan uban niya, enter into a covenant with Him, a belonging. Mao na nga gusto siya, nga nitugot siya, nga ilhon siya, nga siya ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob, Diyos sa Israel. Later on, mahimo siyang Diyos ni Moises. Unya, Diyos sa mga propeta, hangtod sa panahon sa atong Ginoo, siya ang Diyos sa katigulangan sa Israel, nga mao'y amahan sa atong Ginoong Kristo. Mao na, para nato, siya ang Diyos nga atong amahan sa atong Ginoong Hesus. Kay, nadugtong masad ni, pinaagi, ngadtong dito sa bukid sa Tabor, ang atong Ginoo, uban sa mga tinunan, dito man si Moises. Ngadto kang kinsa, nagpaila ang Diyos sa iyang pagkasiya, as God I am who am. Unya, dito po si Elias, ang propeta sa Diyos, nga mao'y ni restore sa pagtuo sa panahon ni propeta Elias, ngadto sa katauhan nga nasimang na pagayo. Sa panahon ni propeta Elias, 450 god kapari ni Baal. Si Elias rin napabilin nga pare, propeta sa Dios. Mao tong gisitol to dito sa bukid. Sa bukid sa Carmel, kan sa pista atong gisaulo gagahapon, dito ang Birhen sa Carmel, dito gikurihan sa Ginoo, gipurify sa Ginoo ang nalibog ng katauhan. Mao nang giingnan gud sila sa Ginoo pinagi ni propeta Elias. Dili ato libog-libogon atong kaugalingon. Ato nang sutaon kinsa ang tinuod nga Dios. Ang Dios ba ni Baal aron mosunod ta niya, o ang Dios ba nga akong gialagaran aron mao'y atong sundon? Mao na nga magtagal tag-adlaw kano sa ta maghimo og halad. Apan dili nato dagkutan. Sangpito lang nato ang Dios. Ang Dios mao'y mopadala kalayo gikan sa langit. Mao na'y tinuod nga Dios. Mao to nga naikag kayo mga tao nga moadto. Kay ganahan man kayo mga tao matanaw og tigi. Panagtigi. Tinuod dili. Ganahan kayo ta bisan gani kakaka mag-away ang kaka, lingaw man kayo mga tao. Kana pang Ginoo mo mag-away. Magtakos. Dito, no? Dito daghan kayo mga tao niya. Ditugot po ito sa Ginoo, gipili sa Ginoo nga atos bukid sa Mount Carmel. Kay ngano, kay kanang Mount Carmel, plakto man na siya sa taas. Taas kay ng bukira, pero hilabihan katlapad na siya. Tingali kanang atong simbahan, mga napo tingali kaingon anak kalapdon ang mutibok Mount Carmel. Mao daghan yung kay mga tao dito. Nitambong kay gusto mo tanaw sa panagtigi sa Dios. Tuod man, dali ra kayong nahimo ang naandam ang sakripisyo sa mga prophet ni Baal kay 450 gud sila kabuok. 5 ka anak, dali ra kayong naandam ilang altar, dali ra kayong naandam ilang halad. Munang sayos buntag pa lang sila nagtawag na sa Ginoo. O gani pinaagi sa Ginoo kay bugalan po sila giingnan silang Elias. Kusga pagtawag kay basi natulog pang inyong Ginoo kinahanglan po kaon. Ya pagkataod-taod niyon kusgan yung tawag, basig nilakaw rito yung Ginoo, di na makadungog. No? Aron makadungog ninyo. Mao to ang mga pari ni Baal, ilan na ganing samad-samaran lang kaugalingon, pero wala yung nakatubag. Ngayon man, kay naaman ito ang propeta sa Dios, wala makaarte ang yawa, kay ang paluyog ang tanang Dios-Dios, yawa man. So mao na, nga wala sila kaarte.
Sa dihang si Elias na ineksangpit sa Ginoo, unya ang iya harabang altar, iya yung ikaot sa yuta. No? Ikaot niya sa yuta, laom. Unya, butang ditong 12 ka bato, nagrepresentar sa 12 ka tribo sa Israel. Una pa ibutang ang sugnod, una pang halad. Unya, before gani siya nitawag sa Ginoo, iya pag yung gipabubuan og tubig ang iyang halad. So that naghumol yun. Dili lang ang bato, kundi hangtod ang kahoy, ang mga sugnod, o ang mga halad, naghumol sa tubig. Pero pag tawag na sa Ginoo ni Elias, ni kunsa rin libiyang kusugang kalayo gikan sa langit, og napagbagyod tanan. Mao na nga nasuta gyud sa Israel nga ang Dios ni Moises, Dios ni Abraham, Isaac, Jacob ug Israel, Dios ni Moises ug karon Dios ni Elias, mao ra gyud Dios. Mao gani nga paghuman dayon adto gipangdakop sa mga tao ang mga pari ni Baal nga 450 kabuok, gipagpatay dito sa ubos sa bukid sa Valley of Kidron, dito gipamatay silang tanan. Kay kana kung magpatuog-tuog Dios, makapalibog mo na sa mga tao, makapasimang na sa mga tao, pahin gina sa duwa sa yawa. So, mo nang karon pag-abot ni Jesus ni Elias o ni Moises, nasuta gyud sa mga tinunan sa atong Ginoo nga ang Dios ni Abraham, Dios ni Jacob, Dios sa Israel, mao gyoy amahan sa atong Ginoong Kristo. Labi na nga gikan atong panganod nga nilandong kanila dito sa bukid sa Tabor, may tingog nga nakanayon, kini ang pinangga kong anak, pamati kamo kaniya. Giangkon si Jesus sa iyang amahan. O kitang tanan, ang mga apostoles kiingnan, o kitang tanan apel, nga mamati gyud ta sa Ginoo. Kay ang sinugdanan sa sala, mauman ang pagpamati ni Adan og ni Eva sa pulong sa Ginoo, nga naay kahoy nga dili pahikap, sabot ng dili pakaon ang bunga. Kaukawilan na yung buhaton, mamatay gud sila. Dito magsugod ang tanang alantoson, kasakit o kamatayon. Amen? Maunang ang tambal yun ang pagpamati. Munang salamat sa Dios, kinsa man ang iyang anak iyang ipadla, mauni ang iyang pulong nga pinaagi niini, gibuhat niya ang tanan. Basaha sa sinugdanan sa Ebanghelyo ni San Juan. Sa sinugdanan, maong pulong, ang pulong Dios ug ang pulong uban sa Dios. Ang sukat pag sinugdanan, ang pulong uban sa Dios. Walay bisan usa nga nabuhat nga dili pinaagi sa pulong. Ang tanan nga nabuhat ug nabugna ug nabuhat diha og pinaagi sa pulong. Unya gisultihan ta diha sa pulong ang kinabuhi ug ang maong kinabuhi maoy kahayag sa tao. Unya sa tunga sa chapter 1 sa Gospel ni John kay nata ug ang pulong nahimong tao ug may puyo uban kanato, mao ni ang atong Ginoong Hesus. Ug karon, no? Ug karon siya man ang anak sa Dios nga gipadala sa mahantungod kay nahigugma siya pag-ayo nato. Siya mo'y nagtawag nato sa pag-ingon, umare kamo kanako, kamong tanang gikapuyan o gibugatan sa inyong gipasaan o papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugog, sundan niyo ako, kay malumo akong mapaubsanon sa Espiritu, o makapahulay kamo. Ang pangutangan natin ali, unsa magyuning yugo nga atong gipasaan. Naamoy gipasaan? Wala. Naamoy gipasaan? Wala. Unsa magyud ni siya? Usahay ang ato yung mamatkunan, maamguhan o mamatkunan ang yugo sa alantuson, yugo sa kapaitan. Dili, tinoo, dili. Tinoo, dili. Ang usa tingalis yugo nga angay nato yung maamguhan, nga angay natong pasanon,
tungod kay special kaayo ka, special kaayo ko, special kayo ta sa Ginoo. Ngano man kita raman sa tanang gibuhat sa Ginoo, nga gibuhat niya siyang larawan ug kasamahan. Gani kita naa sa tay kaakuhan pag-angkon sa atong kaugalingon. Ug moangkon taon sa may itong isulti. Moingon tag ako. Dili ba? Kung moangkon kasi mo kaugalingon, unsa may imong isulti? Ako ni. Dili ba? Aware mo ana, amutan na. Nga moangkon tang ako ni. Moangkon nga tag ako sa ni. So, kana pagingon natong ako, naggika na o nagasukad na nga ang tao sa tanang gibuhat sa Ginoo, ang tao ray ang gibuhat siyang larawan o kasamahan. Mao na sa atong affirmation, hulagway sa ta sa Dios kay moingon man ta nga ako. Mao na sa Jesus, giingnan man ta sa sulat sa taga-Kolosas, He is the perfect image of the invisible God. Mao na moingon siya, ako. Aron masayod kamo nga ako. Kinsa man siya? Nga siya ang Dios nga Emmanuel, Dios nga uban nato. Pero kitang tanan gyud gitawag gyud pag-participate, pag-ambit niya ng pagkaako sa Dios. Nya dili na sayon. Bugad na kay dili na sayon. Labi na human na hibot na hitabo na ang sala. Human na hitabo ang sala, nahimo naman tang hilig sa pagkasala. Na naman tay hilig sa dautan, mao nang lisod. Mao nang lisod ta pag-angkon gyud sa atong kaugalingon suma sa pulong sa Dios. Kanang atong pag-angkon sa atong kaugalingon suma sa pulong sa Dios. Mao nay tinuray natong pag-angkon sa atong pagkakita nga binuhat sa Dios diha ni Kristo sa iyang larawan o kasamahan. Labi na diha ni Kristo, anak na ka sa Dios. So, ingnan ta, kini ang pinangga kong anak na nagpahimuot pag-ayo kanako, pamati kamo kaniya. Ug diha ni Kristo, second reading sa niaging Domingo, gipaghiuli na ta ngadto sa Dios ug pinaagi siyang Espiritu. Gidanita nga motuaw gyud pag-ingon, amahan ko. Amahan. Kay amahan man nato ang Dios, iya man tang anak, liwat taniya. Mao nang moangkon sa ta, pero diha lagi sa pagkasama niya ta moangkon, subay sa iyang pulong. Mao na anang paglisod nato, pagsubay ni Kristo, dangob gyud taniya. Kay si Kristo man ang perfect image of the invisible God. Diha ra niya kita makahimo sa tinuray nga pag-angkon sa akong pagkasama sa Dios o pag-respond sa tawag sa pagkasama sa Dios. Ingon nga ang Dios balaan. Mao na nga hinaot dili ra ang sakit, dili ra ang kalisdanan mo atong giisig nga mo'y lisod. Ang consequence lang na sa, pero naa na gyoy serious kang consequence sa nga atong paglisod, pag-angkon sa atong pagkakita sumala sa plano sa Dios. Kay ang sala nakapahimulag nato sa Dios. Ug bisan nahiuli na ta sa Dios diha ni Kristo, wa pa man ta kahingpit pag-affirm sumala sa kamatuoran nga gipadayag sa Dios nato nga pinaagi ni Kristo. Mao na ingon Dios Kristo. Ingon siya, ingon nga walay nakaila sa amahan gawa sa anak ug atong isultihan sa anak bahit sa amahan. Ingon sa siya, ako ang dalan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi, walay makaadto sa amahan gawas kun moagi kanako. Mao nang di gyud ta kahimo niya na kun dili ta diha ni Kristo. Mao nang hinaot mo sanong gyud ta niya sa iyang pag-ingon, dumari kamo kanako, kamong tanang nabugatan, naglisod kay papahulayon ko kamo. Nya sayon ang yugo, no? Isangon akong yugo, sundan niyo ako kay ako malumog pamsanon sa Espiritu. Mao gyud na ang pag-angkon ni Jesus nga siya mao anak sa Dios. Naklaro gyud diha, kapila niya gibalik sa kapitulo 6 sa Ebanghelyo ni San Juan. Wala ako moanhi aron pagbuhat sa akong kaugalingong kabuton. Niani ko aron pagbuhat pagtuman sa kabuton sa akong amahan. Kanang pagtuman sa kabuton sa amahan,
maunay atong pag-angkon sa atong pagkakita sumala sa plano sa Dios. Ana diha matinuray ang atong pag-angkon nga ako sa larawan sa Dios, anak sa Dios diha ni Kristo. Mao na pangayoon nato nga mahimo tang masinugtanon o mapaawsanon, malumo sa Espiritu. Kay kung wala ta niini, di gyud ta tinuray makaangkon sa atong pagkakita sumala sa plano sa Dios. Lisod ni kay ang Ginoo nag-ingon magani nga walay makaduol kanako gawas kon gidani sa amahan. Mo nang kita niya karon kamong apel sa online nga misa, kay broadcast man atong misa, kamo kitang tanan nga nituo ni Kristo kay gidanita sa amahan. Wala may usa nato makaduol niya kun wala pa ta daniha sa amahan. Mao nang himuon nato, himuon na pangayoon nato ang mapasalamaton gyud ta niining pagdani sa Dios. Unya ang motubo kita sa pagsuod kaniya, sa atong pagkamasinugtanon kaniya. Sa kang Kristo nga no, aron masayod mo nga ako mao ako, no? Diha siyang pagkamasinugtanon sa man. Diha sa pagpasalamat o pagsalig, mutuaw ta sa atong Ginoo sa pag-ingon. Jesus, ikaw ang dalan, kamaturan o kinabuhi, dungga kami. Jesus, ikaw ang kamatuoran ug ang kinabuhi, dungga kami. Nga ang simbahan magiya kanato diha sa mga dalan sa kalinaw ug sa pagpakig hiuli. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Hesus, ikaw ang dalan, kamatuoran o kinabuhi, dungga kami. Nga sila nga gitintal sa pagkawalay paglaom, ubos sa mabugat nga palasanon sa ilang mga problema. Mudangop kang Hesus, pinaagi sa pagtugyan sa ilang mga kahingawa o kabalaka ngadto sa iyang mga kamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Hesus, ikaw ang dalan, kamatuoran o kinabuhi, dungga kami. Nga sila nga nanagantos o gisamok sa ilang hunahuna, makakaplag o kalinaw diha kang Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Hesus, ikaw ang dalan, kamatuoran o kinabuhi, dungga kami. Nga sila nga nabugatan sa ilang balatian sa lawas, makakaplag og kahupayan og kaayuhan diha sa pag-amuna sa nag-atiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Hesus, ikaw ang dalan, kamatuoran ug ang kinabuhi, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Hesus, ikaw ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi, dungga kami. Nga sila nga nangamatay makatagamtam sa walay katapusang kalipay didto sa gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Hesus, ikaw ang dalan, kamatuoran ug kinabuhi, dungga kami. Langit ng Amahan, ang imong anak, misaad nga papalulayon niya kami kon kami nabugatan. Itugot nga kanunay kaming mutuman sa iyang paggiya og sa ingon mahimo kaming lig-on nga instrumento sa iyang kalinaw ug gugma. Kini among gipangayo pinaagi sa maong Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, magambota nga atong hala, dawaton ug makapahimot samahan, makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo mga gasa sa imong simbahan, ug imo ang kining Eucharistia, magtabang namo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa gugma, ug magdasig kanamo sa pangalagad sa imo kanimo diha sa among mga kaigsunan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ibayaw inyo mga kasing-kasing. Hamon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay magagahom sa tanan, angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit, bisan tod wala nimo, kinahanglan ang among pagdaig, apan ang among tinguha sa pagpasalamat kanimo, imong gasa. Ang among pagpasalamat wala magdugang sa imong kahalangdon, nagpatubo hinoon kanamo diha sa imong gugma o kasantos. Busa, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel, karon sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdaig. Santos, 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 Ginoo Diyos nagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahinasan. Santos gid ikaw Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ang pagsantos nini mga gasa, aron mahimo kanialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siya ang kaugalingon, mikuha siyag pan. Mipasalamat kanimog miday. Mipikas sumihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug maingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Nasamang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimog miday, mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug maingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay ug nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Maluluwa
Aron paghandom sa kamatayon ng pagabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, iningpan sa kinabuhi o kalis sa kalawasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kaymo kaming giisip nga ngayang moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat nining lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoang mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose among Arsobispo, uban sa tanang mga kaobispuhan ug mga kaparian, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga ubanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga walay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles sa mga martir, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag nga na kanimo magagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Uban sa pasalamatong kasing-kasing sang pito nato atong amahan sa langit diha sa mga pulong itudlo ka nato sa atong manunubos. Amahan namo na ka sa langit, pagdaygo ning mong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili man kami tugyan sa panulay, hinunoa lawasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug mahalayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mga sala, kung nila pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kaubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhig hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sab kaninyo. Pakita tagtimailhan sa atong panagdait diha ni Kristo. Kordero sa Dios nga nagwagtang sumasala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sumasala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sumasala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Ania si Jesus, ang Kordero sa Dios nga nagwagtang sumasala sa kalibutan. Bulahan ang gitawag aron maapil sa bangkiti sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Siya may atong gikalawat, naghatag siya sa iyang gugalingon nga rikanato. Pero naay invitation nga mapalawom taani.
Kay sa iyang blood type, dili man siya donor. Dili siya donor. Receiver siya. Yang Ginoo dili man gyud na siya mubutang og butang kanang mohimog butang nga wala ilay kahulugan. Ngano manang dako mga mga tanang angay nato pamalanungon ngano nga siya may naghatag sa kaugalingon nga nato pero dili man siya donor kun dili receiver siya. Ang iyang blood type dili man donor, dili receiver. Kay sa iyang paghatag sa kaugalingon nga nato gidawat man taniya ngadto sa iyang kaugalingon aron siya mahimong punuan kita iyang mga sanga. We are being grafted into Christ. Sa iyang pagkaanak, ambit sa iyang pagkaayam, aron kita mutubo sa pagkaayam, aron matuman ang plano sa Dios siyang kinabuhi, aron siya mabilong yun ngadto sa Ginoo sumala siyang plano. Samas kang mamere pag-ingon ni ako sulugoon sa Ginoo matuman di kanako sumala sa imong pulo. Ug sugod niadto ang mahal nga birhen nahiusa na gyud daan naman siyang immaculate way man sa sala apan karon nahiusa na gyud siya sa iyang anak og nagpabilin gyud siyang nahiusa siyang anak uban og duyog siyang anak sa tanang gibuhat siyang anak. Mga atong pangayoon ng maong grasya nga matag kalawat nato tinud-anay gyud tang maghatag sa atong kaugalingon sa Ginoo aron sama sa Ginoo ni Kristo wala ko moanhi aron pagtuman sa akong kabubuton pagtuman sa akong kagustuhan kundi pagtuman sa kabubuton sa nagpadala kanako pagtuman sa akong amahan karon nga ato siyang gikalawat mahatag yun ta nato atong kaugalingon ngadto kaniya. Ginoo, yes, in your time, in your ways, in your process, Lord, maimo gid me. Yes, Lord, you make all things beautiful in your time. Himoa Ginoo nga kami makapahimuot na gyud kanimo. Yes, Lord Jesus. Giangkon man jud ka sa amahan dito sa bukid sa Tabor sa iyang pag-ingon. Kini siya maong pinangga kong anak nga nakapahimuot pag-ayo kanako. Pamati kamo kaniya. Yes, Lord, buot sad mi nga sama nimo. Buot sad mi Ginoo nga masama nimo. Maiyag yun sa amahan diha sa mong pagtuman sa iyang gisugo nga maong pagpamati o pagsunod kanimo. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord God Almighty Father. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Yes, Lord Jesus. Kunya, Lord, ingon mo yung kadangop ka nako, kamong tanang gikapuyan, gilisdan, giharsulan, gibugatan sa inyong gipasan o papahulayon ko kamo. Lord, diha lang yun minimo, mahimong sama nimo. Ug diha lamang minimo, mahimong sama ug mahiusa samahan. So Lord, ni amin naghalad mi sa mong kaugalingon. Lord, sa dihang naa kay crisis, yes, sa dihang niingon ka, naguol ako, ug hapit karon, hapit kong mamatay sa gaguol, kay niabot na ang takna nga ang anak magantos. Apan unsa may ako inkasulti, moingon ba ko, amahan, ilikay ako rin yung pag-antos. Niingon yung kadili. Kay maoy akong tuyo sa akong pag-anhi, ang pagdawat nining takna sa pag-antos. Kay diha sa imong pag-antos, Lord, kimatuod yun mo ang imong kamasinugtanon sa kabuton sa Dios, hangtod gyud sa kamatayon sa krus. Diha nimo nahingpit ang imong pag-angkon sa imong pagkaikaw, isip anak sa amahan. So Lord, kunya niingon maka, niampo ka samahan sa pag-ingon, amahan, himaya ang imong ngalan nga ri kanako ang imong anak, aron ako nga imong anak makahimaya nimo. Kami sa Lord, sunod nimo, diha nimo pinaagi nimo, mutawagin mi sa amahan, amahan, himaya ang imong ngalan nga ri kanamong imong sinagop nga mga anak. Diha og pinaagi ni Kristo, aron kaming imong sinagop nga mga anak, makahatag yun kahimayaan sa imong ngalan. Kayuhan sa imong katawan. Yes, Lord. So dawata mi Ginoo among gihalad among kaugalingon. Ug sa among paghalad sa among kaugalingon,
himaya ang imong ngalan diri kanamo aron kami makahimaya nimo. I will give thanks to Thee, O Lord, among the people. I will sing praises to Thee among the nations. For Thy steadfast love is great to the heavens, and Thy faithfulness to the clouds. Be exalted, O God, above the heavens. Let Thy glory be over all the earth. Be exalted, O God, above the heavens. Let Thy glory, yes, Lord, let Thy glory be over all the earth. Hallelujah, Lord, hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah. Glorify Thy name in each one of us, so that we may be able to praise and glorify You. Hallelujah, Lord, hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah. Daigon ka, Ginoo, simbahon ka, pasalamatan ka, himayaon ka. Hallelujah, Lord, hallelujah. Angay kanimutan ng dungog ug himaya, pagdaig ug papasalamat, pagsimba ug pagalagad. Hallelujah, Lord, hallelujah. Daigon ka, Ginoo, simbahon ka, pasalamatan ka. Hallelujah, Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah. Daigon ka, Ginoo, simbahon ka, pasalamatan ka. Yes, Lord, angay kanimutan ng pagdaig, angay kanimutan ng pagpasalamat. Himaya ang imong ngalan diri kanamo. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Gamit aming tanan lang sa imong kaimayaan. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Himaya ang imong ngalan diri kanamo. Gamit aming tanan lang sa imong kaimayaan. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Himaya ang imong ngalan dinis Pilipinas, Ginoo. Yes, kay imo mangipaabot ang imong ebanghelyo dinhi. Himaya ang imong ngalan diri kanamo. Ug himuang ang tanang mga Kristiyanos nga Pilipinon maghimaya kanimo, Ginoo. Hallelujah, Lord, hallelujah. Daigon ka, Ginoo. Daigon ka, simbahon ka, pasalamatan ka, hallelujah. Yes, Lord, himuang ang tanang Pilipino, Ginoo, nga mga Kristiyanos magsimbag, mag-alagad kanimo, Ginoo, magdaig, maghimaya kanimo. Hallelujah, Lord, hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah. Himaya sa imong ngalan, Ginoo, dinhi sa Asia, labi na sa China, o sa mga silingang mga nasod. Yes, himaya ang imong ngalan, labi na sa mga Chinese nga mituon nimo, Ginoo, sa mga Chinese nga mga Kristiyanos. Yes, Lord, himaya ang imong ngalan, o gamit aming tanan lang sa imong kaymayaan. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Ikaw man ang Alpha ug ang Omega. I am who am. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Nagpaila man yung kang ngadto sa Israel, busa, Ginoo, ngadto kang Abraham sa iyang kaliwatan sa Israel, Ginoo. Yes, Lord. Himaya ang imong ngalan ngadto sa dito sa Israel, Ginoo. Himaya ang imong ngalan labi na sa mga Israelita nga nagtuo nimo, Ginoo. O gamita silang tanan alang sa imong kahimayaan. Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord. Yes, Lord. Himaya ang imong ngalan, Ginoo, dito sa Ukraine ug sa Russia. Labi na sa mga Kristiyanos dito. Yes, Lord, yes, Lord. Aron ang mga Kristiyanos dito, Ginoo, maghalad silang kagalingon aron magamit sila alang sa imong kahimayaan. Yes, Lord, yes, Lord. Himaya ang imong ngalan. Himaya ang imong ngalan. For thine is the kingdom, the power, and the glory
For thine is the kingdom, the power and the glory. For thine is the kingdom, the power and the glory. Hallelujah, Lord, hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah. Hallelujah, Lord, hallelujah. Yes, Lord. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo, Maingong sisinugdan. maingon sa sinugdan, karon o sigapon sa kahangturan. Amen. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo nining Eucharistia, himua nga ang imong makaluwas nga gugma magpatubo kanamo diha kanimo sa imong kamasinugtanon o kamahigugmaon o kamaalagaron. Yes, Lord, himua nga kaming imong mga magtotoo mahimog yung tinuray nimong alagad. Yes, diha sa mong paghigugma kanimo pagalagad kanimo sa among mga kaigsunan. Yes, Lord, mao nangayo gimi Ginoo, ayuha ming sa tanang balatian sa kalaglawas. Kay nag-ingon ka man Ginoo, nag-ani ako aron makabaton kamo kinabuhi sa kabuhong sa kinabuhi. Mao nga dinuyogan o kuyog ni San Ireneo Ginoo, amog yung angkunon ang pagtuo nga ang imong himaya Ginoo, mao nga ang imong katawhan makabaton gyud sa kinabuhi. The glory of God is man fully alive. So Lord, yes, glorify thy name in each one of us and use us all for your glory. Manalangin, mag-ayog, magbago kaninyo, magpalambo yang kaninyo di ang Ginoo diha siyang gugmaw siyang kahimayaan ug magamit kaninyong tanan alang siyang kahimayaan ug kayuhan sa katawhan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa nga magtubo gyutas tinuray nga paghigugma pagalagad sa Ginoo alang sa kahimayaan sa ngalan ug kayuhan siyang katawhan. Salamat sa Diyos.